Ngito talaga mga tours kaya baka ako kinahanglan gini. O sa man? Ha? Asa naman po? Unahan. Puro lang magaganahan. Unsa? Kana? Talo? Di ba nindo? Ah, maragi hapon din bitaw pero maragi hapon imo ra man ang papakon. Imong ano mga pinalit nga mga bag-o mo. Siguro nimo masuot. Dili ka og maawan na. Abi ko gilaga ikaw man ay mo kitkit. Mga buslo. Ano naman na? Magakas para ba nakar? Magakas pa na, tanawahan naman ang lokal. Basta lokal na plain ra ang dire likod. Dapat ka na diha, di na plain. Na hidden shoulder diha para magawagas pa. Oh my God! Kung yan na, manay lokal ka, na na lokal lagi na plain ra. Pero kung na hidden shoulder diha, nagabutang. Di na magagas pa. Na, Sige na ba? saman. Nagangay jud ka ani bagadong. Oh, na, nindot ta. Nindot pa ning white, oh. Problema, lagi por kay baho, lagi ka go. Hindi ara kasingtan. Oh. Tanon bisa na imong buhok. Galingal mo. Kaya ka lang pwede? Mo sa na po na mo igapo sa mong liog di na pa ka mamusuot na nakar. Yasa man na be. Yasa man na bebe. Yasa na. Niya. Bakos. Di man na bakos ko magbakos dito naman. Ikaw na ko ay sudre. Ha? Bakos ko anad to lagi. Asa may nga na? Ito pa anak dire. Yan ako. Ay, labasiro. Labasiro, mga na ka. Ano ka lang? Oo, kanana po. Sobrang nag-bound. Sakto dito. Oh my God! Agad dyan. Oh, sige, palitan na. Ikaw rin bayad. Gago!